Samok kang bajiha ka, daghan kay mga luho sa mo kinabuhi. Unsaon man ato pagpalitan ng iPhone 17 nga wala na manginitay brief? Lang ba? Sige na, good lang. Mo ba na trending karon no? Dapat makasabay ko. Sabay gyapon bisag bulay kwarta. Pangitan, magunag paagi lang. Pangutang lang sa good. Kung bayana ka ba? Magpakanaad ka bisang wulang-wula na ta. Alangan lang no, ang ako mga friend naka-iPhone 17 na. Ako, naka-iPhone 15 pa yun. Unsa dinaana lang? 15, 17, duha ray gintang pareha ra man na. Kato lagi akong ganahan kay latest. Sige na, good lang. Na, bahala ka dira. Asa man kumuha kwarta ipalit anang mahal man kay na. Kato di ato mga baboy lang. Dagan bitaw kayo to. Dako na kayo to gibaligya-tanan. Hoy, naunsa di ka? Gibuhi ba din ako to para sa imo mga bisyo? Unya, dili jud ko nimo palitan. Mangluod jud ko karon. Paghilom diha babasig na yung mga silingan makadungog maulaw ta. Wala ko labot. Lang, usaon may gitahon ti kapag pasabot. Uy, wala lagi tay kwarta. Lang ba, palitan ako kay iPhone 17 ba? Sige na, good lang. Bahala ka diha, wala ko kasabot nimo. Pag wala diha. Lang, basag daan, nagyuday ko nimo ha. Dili, gyuday ko nimo pansinon ha. Mangluod ko be. Dili, gyuday ko nimo palitan og iPhone 17 ha. Muipon ko ani mga baboy nimo be. Din. Huy, lang! Ano naipon naman ka diha? Ingon bitaw ko nimo nga mangluod ko? Unya ang mangluod, musagol di ka ng baboy. Puslan man nga dili ko nimo palitan og iPhone 17. Musagol na lang ko ani mga baboy. Kay paliton na nimo ilang mga gusto. Ako kay dili gyud. Hala, naunsa naman taong kawa naman ka na mao. Normal, palitan na to ng pagkaon ng vitamins para mo tubo. Kanay mo iPhone 17, unsa may gamit ana? Pang TikTok, pang flex. Sige na, good lang. Ambot nimo. Bahala ka diha, kinsa rin man ni mahok tae. Diha ka. Dili gyud ko nimo pansinon ha. Be, musulod ko sa drum be. Sharog dili na ko nimo palitan og iPhone 17. Saro lagi dili na ko nimo palitan og iPhone 17. Okay ra baka musulod ko diri ano? Hugaw baya kayo ang drum. Pero sige lang, nindot hinuon og mahugaw ko para maluoy na gid siya sa kuwang nawong. Mapalitan ako niya og cellphone nga bag-o. Musulod na ko be. Dili palagi nimo mahatag akong gusto. Ikaw na jud ang pinakaway pulos nga uyab. Hugaw baya kayo ning drama ni. Baho pa jud kaayo. Gisakripisyo na lang jud ako akong kaugalingon para lang jud mahatag akong gusto. May pa ako ang mga friend. Ginatagaan pa sa ilang mga uyab. Ako, wala gyud dalo kayo. Lagot kayo. Asa naman to siya oy? Wala na gyud nagpakita sa ako ha ba? Asa naman tong tawa na ato oy? Oy, naana. Lang, nilala naman jukag maayo, oy. Uy, anong isulod naman po taong ka diha, oy. Daghan rin kay bunhok diha. Wala juga kasabot, nang luod ka. Ay, naku mo bayana ka, oy. Problema hapon ako ni mo, oy. Sala ni mo na, nganong imo kung giuyab niya dili ka kahatag sa akong gusto. Sino may buhato na kuha ni bayhanaan ni, oy, langi man kayo. Unsay buhato nimo? Palitin ako sa akong giistorya nimo, aron maulian ko. Ha! Lang ba palitin akong cellphone ba? Sige na, good lang. Na, ambot nimo. Di na ko kakaya nimo, di na ko kantos. Bahala ka diha. Bahala po ka, oy. Ididaya lang po ka mo puya. Wala na gid say pakialam na ako. Naula na pag yung kuteriya. Wala na yung kuteriya gibansen. Wala na kayo. Wala yung kuteriya gibansen. Wala may emotional intelligence ako, kuya bay. Unsa man? Wala jud kay plano mo hawa diha? Kung dili ko nimo taga-iPhone, dili man jud ko mohawa diriya. Aw, dili di ka mo hawa diha ha? Sige. Ala, unsaon man